sa matag buntag, bagong sugilanon, nagasugod ko uban sa kaglaom. Muni atong kuano capture mga laga no ang area nga bahin sa Purok 16 nga dunay kasamtangang gi panday nga multi-purpose building or the covered court diri sa Purok 16. Apan wala ko nagpada sa kahadlukan, matag kapakyas nahimong kusog. So ang ibabaw nga bahin kana makita ang gatipok maupod na ang muna ang Purok 1B. So pwede rin nila magamit ang covered court kung matibawas sa kining duha ka sitio, ang Purok 1B o Purok 1. So muni mga laga no ang ongoing covered court. Then ito na sayran nga kamulo ni siya pagpanday, kaya lang walay tao diring dapita gumikan kay ang ilahang fabrication sa structural steel trusses is tuwa sa buhatan ining nakakontrata. So wala diri na initial nila nga mga di ko sure og unsa ni nga gamit nga mga steel nga naa diri Sa karon. unang lakang lisod ang agi, daghang pagsulay murag walay bili. Apan ng dughan wala mo pahuno kayang paglaong. So ato na sayran nga steel trusses is ongoing ang fabrication dito sa Dakbayan sa Malaybalay. Dalan sa kada ugay, lakon ko kini, bisan unsang unos dili mapilde. Itong gilagan. So sa kasamtangan karon nga semester ang Bugkaw National High School, ang Lantapan Central Elementary School, kini dayon ang Bantuanon 1C. Sa kada ugay akong padulngan, dito makita ang tinuod nga kalampusan. Una siya ay musilingan nga multinational companies na pineapple plantation. Ang matagtikang nga dunay kahulugan, nagpaligon sa sulod nga kabaskog, ayaw kahadlok sa taas nga bukid. Buyno mga laagan, kini lang una ang unatang update sa covered court nga atong nasuruyan karong adlaw. Kundi hagdanan paingon sa damgo, dalan sa kada ugan, lakon ko kini. Unang higayon usab natong paglaag ning dapita nga di ay daghan ang mulupyong ni okupar nga kabahin sa programa sa pagamahanan sa Lantapan. Ayon sa damgo nga walay kahadlok. Ang paghatag luna alang sa mga lungsuranon nga matarukan sa matag Pinoy-anan. Kon mapandol, mo bangon giha.